Midangop sa Brigada Action Center ang usa ka driver aron mangayo og katinawan og unsa ang angay niya nga buhaton. Si Edmund Tihana, kanhi driver sa logistic company, mibutyag nga nakahukom siya nga muhawa gumikan kay adunay damages nga gustong i-charge kaniya sa kompanya. Gusto karon nga kuhaon ni Tihana ang sud sa napulo ka tuig nga kantidad 25 pesos batag simana. Si Rose Yuson ang staff sa kompanya mibutyag nga si Tihana adunay pending nga bayranan sa damages sa maong kompanya. Lakip sab ang co-op loan. Dugang ni Yuson ang 25 pesos nga deduction matag simana kadtong trabahante lang nga walay ATM og kini nasabutan sa kadaghanan ug walay pagsupak ang mga kawani. Lakip na si Tihana. Hinuon dugang ni Yuson iyang ipaabot sa ilang big boss kalabot sa isyu ni Tihana nga midangop sa Brigada Action Center. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.